Pahibalo sa tanang mananagat sa dakbayan sa Sugbo nga kinahanglan na nga magparehistro sa Bantay Dagat Commission ubos sa Cebu City Ordinance No. 2447. 350 pesos nga registration fee ang kinahanglan nga bayran sa matag mananagat. Apan dili lang sila ang angay nga magparehistro, lakip na pud ang mga fishing vessel sama sa bangka o pump boat ug mga kahimanan nga gamit nila sa pagpanagat. Matud pa sa chairman sa Bantay Dagat Commission nga kaniadto pang tuig 2016 napasar ang maong ordinansa apan wala kini napatuman og tarong kaniadto. Dugang pa niya nga tuyo og tumong niini ang pagsiguro sa kaluwasan sa mga mananagat sa syudad. There are three items na kinahanglan lisensya under the ordinance. Number one, ang mangingisda mismo, fisher folk. Number two, ang ilang mga fishing vessel. Number three, ang ilang fishing gears. When we talk about protecting, we also protect the people, their properties. Because by licensing, the theory is by licensing, you can also regulate. Sa datos sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR, nga di mo menos sa 1,500 ang mananagat sa Cebu City. Usa kanila si Manasis nga taga-barangay Basaksan, Nicolas, kinsa uyon sa maong kamanduan sanglit adunay mga higayon nga maabot sa Cebu City ang mga mananagat gikan sa Cordova o Talisay hinungdan nga mamenosa ng iyang mga dakop nga isda matag adlaw. Pinaagi sa ordinansa, hingpit nga mga mulupyo sa syudad sa Sugbo lamang ang mamahimong makapanagat sa kadagatan sa syudad. Pabor man mi ana ma'am kay aron sa ingon bitaw nga makuan gyud mi nga ang among sektor ba ma-acknowledge sa city government kay pinaagi ana gud nga rehistro makuan gyud mi nga maklaro gyud ba kung kinsa tong taga Cebu City, kinsa tong taga diri sa Talisay ug sa Cordova. Gani plano sab sa Bantay Dagat nga ilakip ang mga katawhan nga mangisda sa baybayon isip kalingawan sa mga mobayad og fishing license fee. Because that will be subject to a fishing license fee, fishing gears. Leisure fishing sa SRP dito, I think I will have to have the City Tourism Office. Ako nang i-provide nila so that they will be in charge kay dili naman siguro na fishing force. But this applies to all the fishing gears using the municipal waters of Cebu City. Sugod Pebrero sunod tuig, mag-atubang na og multa nga di mo menos sa 1,000 ka pesos ang mga mananagat nga pakyas nga makaparehistro. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.